Hello mga kaigilaan ug mga igsoon. Good morning. Ana ko sab kita sa atong pagtuon sa atong ikawalong episode sa atong pagtuon mga kaigsunan o mga kaigilaan. Mahitungod sa atong series topic karon sa time of the end. Kagahapon atong nahisgutan ang mahitungod sa great time of trouble. O karon atong paghisgutan mga kaigsunan ang pito ka katapusang hampak, no, in Revelation 16. Apan sa dili pa ta mo padayon mga kaigilaan, no, maminaw sa taog nindot og pinasayng awit. Maminaw ta aron natong madayeg ang Dios. Una
magampo ta mga kaigsunan. Our Heavenly Father, the Creator of the universe, thank you for this time you are giving us. We're hoping that you will guide us from the Word of God. Guide us to be studying your Word. Fill that with the Holy Spirit. Also the viewers, blessed them all that we might hear the Word of God this morning. Thank you for hearing our prayer. Forgive us our sins. This we ask for the name of Jesus Christ. Amen. Okay mga kaigsunan ug mga kaigalaan, no? Mayong buntag mga kaigsunan. This is the 7th part of our topic nga time of the end. Og salamat kaayo sa mga kaigalaan nato ug mga kaigsunan. Shout out sa tanang 3E Media, no? Mga depender matupod sa atong naga-support nining atong program, kang Sister Shirley Ann, kang Sister Sheila May, no? Taylor, no? Thank you kaayo. Og sa uban nga mga kaigsuonan, salamat sab kaayo kang Brother Rudman, no? Nagatanaw siya karon, kang Brother Alvin, kang Brother Dan, kang Mentor Jeffrey, Mentor Dan, no? Salamat kaayo. Ug sa tanan na lang sa atong presidente diha, kang Mentor Jerry, kang Mentor Doklaig, tanan na lang nga mga 3 Media Defenders of the Seventh Adventist, good morning sa inyong tanan, no? Kang Brother June, no? Thank you kay igsuon for watching. Please share our video, share our live mga kaigalaan ug maigsuon aron nga makatabang tas pagwali. Kung dili man ta ka maumuwali, no, dili ta ka maumusang yaws maing balita, i-share ninyo ang mga live sa mga magwawali mga kaigsunan, no? At ang iusab ninyo kanunay ang live ni Brother Jeffrey, Mentor Jeffrey, no? Nagahisgot siya in Revelation. Ato mga kaigsunan, mupadayon ta, no? Kagahapon mga kaigsunan, nagahisgot ta mahitungod sa adakong kagubot nga mahitabo, no? Tungod kay human ni anang close approbation, human ni ana nga oy kang igsoong Elias, no? Sa Catholic Faith Defender, atong amigo higala, no? Ang kagahapon atong ginahisgutan ang the great time of trouble mga kaigsunan, which is gisulti ni sa Daniel chapter 12 verse 1. O usa na lang ni ka-recap mga kaigsunan tungod kay we are here the topic about the 7 last plagues, kung unsa gayud ang mahitabo sa mga tao nga nagapadayon sa pag disobey sa iyang balaod o sa pagsupak sa iyang balaod mga kaigsunan, no? Kagapon atong nahisgutan mga kaigsunan nga dili angay ta mabalaka, even though nga dunay dako kaayo nga ruin or destruction sa kalibutan, no? Dili ta mabalaka ni ana tungod kay ni anang panahon na mga kaigsunan as far as the promise of God is concerned, nagahisgot kini mga kaigsunan nga ang Dios doon na siya gi-provide sa ato nga taguanan. Isaiah 33 verse 16 mga kaigilaan, no? O kining sulat sa early writings page 56 paragraph 2 nga sa dihang mahitabo kining dakong kaguliyang sa kalibutan tungod kay dunay mahitabo nga kagubot. Una, kagubot which is nagsugod-sugod na karon. Ikaduha mga kaigsunan, mas mo grabe ang bagyo, no? Mas mo grabe ang bagyo mga kaigsunan, mga kamatay, gutom, tanan nga mga kasakit sa kalibutan mutungha niya ng panahon kung mahitabo ang kining padulong nas pagsiras kaluwasan. But all the people of God, no mga kaigsunan, dili ta ma-worry ni anang panahon tungod kay ang Dios naga protektar kini ingon nga ilang buhi nga tigpataliwala. Righteous live without intercessor mga kaigsunan, bisan pag wala nay mulaban nga panggobernuhan sa kalibutan sa ato, no? O kinsa may i-blame ni anang panahon kinsa may himuon nga mga
basulon niya ng panahon na nganong nanggawas kining mga kadautan, no? Nganong nanggawas kining mga kadautan igsuon o higala, no, sa kalibutan mga kaigsunan. Ang basulon ana, according to the 1 Kings 17 verse 1, ang mga taong nagbantay sa balaod sa Dios. Moingon unya kining mga Sunday keepers or other religion mga kaigsunan, Protestant, that they are protesting the word of God, the law of God. Moingon unya sila, tungod kay wala man balaan na pagmaayo ang Domingo, mauni ang nahitabo karon sa ato, niya ang tanang kagubot, tanang kamatay mga kaigsunan, no? Tungod kay ang Dios dili na mopaulan sa panalangin. Ang mga tanom, mga laya, wala na'y tubig nga muawas sa mga tuburan in preparation for the coming last 7 plagues nga ibukbo sa Dios, no, niining makasasala nga kalibutan, no? Ingon ana mga kaigsuonan, ibukbo niya. Excuse me for a while. Sorry mga kaigsunan, doon ay tuyo sa ako for the kuan, no, na ay gihikay. Og nini nga bahin mga igsuon, padayon ta, no? Unsa to gani mga kaigsunan? Dili ta angay mabalaka tungod kay ni anang panahon na igsuon. When the righteous accuse that they are the one, no, nga naka-cause og trouble sa kalibutan, ang Dios mga kaigsunan mamahimo nga imong akuan kining manlalaban, no? Gibuhat ni sa Ginoo mga kaigsuonan nganong ingon ani, sa dihang masira ang kaluwasan, nganong dili na nihatagag mga bunga ang mga kahoy, ang mga humay, ang tanan nga mga pagkaon, dili na nila unya ang mga pagkaon mag-anam og kaubos, mag-anam og kawala ang tubig nga ilang gitigom hangtod ngadto sa takna mga kaigsuonan, no? Hangtod ngadto sa takna nga ang mga katawhan mo accuse unya niya ng panahon na isinggit, no, isinggit sa mga katawhan sa mananap nga mapintas in Revelation 17 verse 8, kining mga tawo nga wala masulat sa libros kinabuhi, musinggit sila. They blame, no, ilang i-blame ang mga saints for this trouble camp, no, tungod ni ining mga kamatay, tungod ni ining katalagman nga ning abot sa kalibutan. Imagine mga igsoon, bagyo, linog, sakit, dili siya matambalan, no? Dili matambalan, no? Good morning Sister Shirley, no? Dili siya matambalan mga kaigsuonan. Kana sa ato nang ginaingon, this is for the preparation mga kaigsuonan nganong gibuhat ni sa Dios, no, nga iyang paantuson sa makadiyot ang mga tao, iyang iparamdam sa mga tao nga gikinahanglan yun sa tao ang Dios mga kaigsuonan. Sa ako nang isulti pagbalik sa inyo mga kaigsuonan, according to Testimonies Volume 1 page 206 paragraph 1, mahimo nga ang Dios mga kaigsuonan dili na mo provide sa tanan, muhunong ang tanang tuburan sa tubig, ang dagat mga kaigsuonan mga matay ang tanang binuhat yan ang dapita, ug dili na kana siya, ug dili na nimo makita ang dagat nga do na pay balod, no, mupatag siya mga kaigsuonan nya, muinit pag maayo ang adlaw, grabing mahitabo. That is for the preparation nga ibukbo sa dili madugay ang 7 ka katapusang hampak, ug kana mga kaigsuonan kanang 7 ka katapusang hampak ends at the second coming mga kaigsuonan ni Ginoong Hesukristo, no?
sama sa gisulat diya sa Job 38 bersikulo 22 o 23. Karon kining Revelation 15 mga kaigsunan, pinadayag 15 o pinadayag 16 no ni anata sa atong main nga topic nga 7 last plagues mga kaigsunan, ang 7 kakatapusang hampak. Makita nimo dinhi mga kaigsunan nga nakita ni Juan nga dunay anghel nga nagdala sa katapusang mga katalagman, no? Nya nakita niya ang dakong kahibulungang nga talan-awon diha sa langit according to verse 1 sa Revelation 15. Miingon pa siya dinhi, nakita ko ang 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka katalagman. Kini ang katapusang katalagman kay katapusan man kining pagpakita sa kapungot sa Dios. Tanawa, kini maoy katapusan nga pagpakita sa kapungot sa Dios, o gihatagan lagpahapyaw gamay nga ilustrasyon ni Juan mga kaigsuonan pinaagi sa iyang panan-awon dinhi sa pinadayag 15. Nagsulti siya sa bersikulo 2 ug iyang nakita ang samag bildo nga dagat nga may sagol nga kalayo. Tanawa, nga may sagol nga kalayo. Nakita ko usab ang tao nga nakabuntog sa manap og sa iyang larawan og sa numero nga nagsimbolo sa iyang ngalan. Tanawa, nakita niya kinsa man ni si Kristo, nagbarog siya sa daplin sa bildong dagat og nagdalag alpa nga hinatag sa Dios. Nag-awit sila, no, kining mga tao mga kaigsuonan, og niining bahina makita nimo mga igsuon nga kini siya padulong ngadto sa 7 kakatapusang hampak. Kini siya mga kaigsuonan gisulti pud ni sa Isaias 28 bersikulo 21, no? Unsa may gisulti din his Biblia mga kaigsuonan regarding niining atong gitun-an karon. 28 bersikulo 31. Ingon pa dinhi ang sulat ni Isaias mga igsuon og mga kahigalaan, no? Patalinghogi ninyo ang iyang gisulti, no? Bersikulo 21, no, sa Isaias mga igsuon, kay aron atong masabtan og mailhan kung unsa ang gisulti dinhi sa Biblia. Ingon pa, kay ang Ginoo mobarog sama sa iyang gibuhat didto sa bukid sa Pirasim, og masuko siya sama sa nahitabo didto sa walog sa Gibeon. Ingon ana mga kaigsunan, og kini siya gisulti ni Ellen White diha sa The Great Controversy 6-7 paragraph 3. Diin kining maong kasuko mga kaigsunan sa Dios nga iyang ipadala sa unang manulunda sa pinadayag kapitulo 16, mao kini ang ibukbo niya ngadto sa tanan nga ning dawat sa marka sa mananap nga mapintas. Matod pa dinhi mga kaigsunan sa Revelation 14:9 ug 10, kining gisinggit sa ikatulong manulunda ang nagsimba sa mananap og sa iyang larawan og napatikan diha sa iyang agtang ug sa iyang kamot. Bersikulo 10, paimnon sa Venus sa kasuko sa Dios nga gibokbok nga walay simbog diha sa kopa sa iyang kapungot, pagasakiton sila pinaagi niini, no? Tan-awa mga kaigsunan, kinsay maigo niining 7 kakatapusang hampak kadtong mga tawo nga napatikan sa markas sa mananap nga mapintas ug nasayod tag unsa kining markas mananap nga mapintas igsuon. Tungod kay ang markas sa Ginoo sabat man according to Revelation 17 verse 7, og ang markas sa mananap nga mapintas, sad to say, no, nga akong isulti sa inyo mga kaigsunan, mao ang Domingo, no? Marka sa Dios Sabado, sumala sa mga bersikulo nga atong gipanghisgutan in the other past part sa atong pagtuon, ug ato na usab kining nahisgutan ang marka mahitungod sa mananap nga mapintas nga moong marka sa pagsimba sa mini nga igpapahulay nga moong Domingo igsuon. This is the one mga kaigsunan nga gipoint dinhi sa Revelation 14 verse 9 nga kadtong napatikan niini maka-experience, makasinati sila
sa katapusang kapungot sa Dios nga ibukbuk niya mga kaigsuonan dinhi niining makasasala ang kalibutan, no? Kung bubuan niya kini mga kaigsuonan, no, mahimo mga igsuon nga asa man ang mga balaan. Sa ako nang ginaingon kaganina mga kaigsuonan, God is our provider. Dunay dapit dinhis kalibutan karon nga gi-prepare ang Dios. Wala siya ipadiskubre sa mga tao, no? Wala niya kini ipadiskubre ngadto sa mga tao mga kaigsuonan. Iya nang gi-prepare para sa iyang mga pinili in the time of trouble, no? Niini nga panahon mga kaigsuonan. Og kini siya nga hampak mga kaigsuonan nga gipamahayag in Revelation 16 matod pa dinhi sa bersikulo 3. Giyabo, no? Bersikulo 2. Og giyabo sa unang anghel ang iyang panaksan nganha sa kalibutan, og nahiagom sa makalilisang nga kabahong ang tanan nga midawat sa patik sa mananap og misimba sa iyang larawan. Igsoon og higala. Igsoong Elias, no? Yang baya siya message dili lagi kati tando, ano tando ori sa matuod nga simbahan katoliko tinukod ni Kristo. Bisan unsa pang pangdaot kay nga SDI iyan Ellen White bakakon. Okay. Salamat kayo sa mong comments. Siga lang Elias, no? Try to listen our study, no? Tungod kay gipasabot na namo mga kaigsunan o mga higala, no? Nga kami sa mong kagalingon, we are not claiming, no? Pero ang Biblia mo nag-claim ni ini, igo rami nga naga sulti mga igsuon og mga higala, no? Ingon ana nga ang mamarkahan, ang maapil nining bukbo, pagbukbo sa 7 last plagues mga kaigsunan. Unsa to? Ang unang mabukbuan ang kadtong midawat sa patik, no? Midawat sa patik. Tinuod ba nga kining Domingo mga kaigalaan og mga igsuon? Patik, no? Marka ba kini mga kaigsuonan? Do na batay mabasa nga kining maong Domingo marka or patik mga kaigsuonan or ilhanan kana siya, no? Atong basahon kining sinulat ni James Cardinal Gibbons, no? Imagine higalang Elias, the writer of this expose is one of your priest in your church, no? Matod pa dinhi sa sulat, no? Yan ning gisulat ngadto kang G.F. Snyder dito sa Bloomington, no? Ni adtong November 11, 1895. Ingon siya, tinuod ang katolikong simbahan nagaangkon nga ang pag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo mao iyang buhat, no? Og kini nga buhat mao ang ilhanan sa iyang gahom diha simbahang relihiyon. Anawa, marka ha, marka sa iyang pag-usab, giusab ang Domingo. Karon bastag lain mga kaigsuonan kining the Clifton Tract Volume 4 page 45 track 4. Mingon siya, ang pagbantay sa Domingo mao ang tradisyon sa tao. Kini nagagikan sa paganong pagsimba sa adlaw. So kung marka man galing sumala sa atong gibasa mga kaigsuonan, no? Marka man di ay ang Domingo, ilhanan sa relihiyosong mga butang according to James Cardinal Gibbons. This is the counterfeit, no? The counterfeit ngadto sa marka sa Ginoo, pag-atbang sa marka sa Ginoo igsoon. Og kini siyang gipasabot sa Revelation 16 verse 1 nga ang tanan nga nakadawat niining maong patik sa mananap, kinsa maning mananap, no? Ato man ang gihisgutan sa last mga part sa atong mga tuon mga kaigsunan. Ang mananap gi identify dinhi sa Revelation 13 verse 5 nga usa ka taong mapasipalahon ug walay lain nga taong mapasipalahon, ug ang pagpasipala gipamahayag sa Biblia sumala diha, no? Sa Lucas 5 bersikulo 20 nga kadtong tawo nga nagaangkon nga siya Dios
O kining tao nga dagaangkon nga siya Dios, sumala pas kaduang Tesalonica 2 versikulo 3, gitawag ni siya taong yawanon, moangkon siyang kaugalingon ingon nga Dios mga kaigsunan, no? Unya mao ni siya mga kaigsunan ang definition sa word nga pasipala, og walay lain nato nga makita dinhi sa tibuok kalibutan igsuon nga nagaangkon nga siya Dios. Kinsa man? Ang Pope sa Roman Catholic. Daghan mang mga Pope sa Roman Catholic. Yes, daghan. Muna nga daghan po sila. Every time nga dunay mo puli sa papal throne, they are claiming that they are God. No? They are Jesus Christ hiding the veil of flesh, according to the Catholic National 1839. No? Mao na siya mga kaigsuonan ang gihimo mga kaigsunan sa pagpangangkon. Muna nga mailhan nato dinhi gala og igsuon. Kinsa ang mubuan sa unang pito ka mga hampak? Kinsa? Ang una mga kaigsuonan, kini sila nga nagdawat, no? Magdungan ni sila mga CFD, mga pari, mga madri, tanan sumusunod nga mga gahian, sultihan sa kamatuoran, no? Sakit siya paminahon igsuon, pero that is the reality. Mao na siya ang realidad sa kamatuoran nga ato karong gipadayag dinhi nga kini sila ang verse 2 sa Revelation 16 nga gitudlo kadtong mga nakadawat ni ining maong patik maog bubuan, no? Wala man moingon dinhi nga ang napatikan sa Dios bubuan. Ang mananap man, which is ang counterfeit ni ini, in Revelation 14:6 ngadto sa 10, pagsimba. Ang mga tao gisinggitan sa anghel, Revelation 14 verse 7, nga simbaha siya nga mao'y nagabuhat sa langit, yuta, dagat ug tuburan sa tubig, which is, it is referring into Exodus chapter 20 verse 8 to 11, nga ang Dios miingon mipahulay ang Dios sa ikapito nga mao'y nagbuhat sa langit, yuta, dagat ug tuburan sa mga tubig, no? Sabat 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 ko ana siya worship mga kaigsunan in Revelation 14 verse 7. Og ang fake Sabbath worship naa sa Revelation 9 ug 10 mga kaigsunan, which is, that is the mark of the beast. Unsa man na siya? Sunday is, matod pas Katolik, Sunday is our mark, no? Sunday mo'y marka sa Katoliko mga kaigsunan. Sunday is the mark of the beast. Wala nga beware mga kaigsunan, no? Beware gayod, paglikay gayod ni anang pagbalaan sa Domingo, paglikay nga imong kaptan ang Domingo, nga imong ibunal isupak ngadtos kasuguan sa Ginoo mga kaigsunan. Kini siya nga pito ka katapusang hampak, giingon dinhi sa The Great Controversy 628 paragraph 2 mga kaigsunan. Nahimo ni siya nga dili pa gayod nga kining kuan, dili pa ni siya mahimong ubuson tanan, no? Pero sira ng kaluwasan mag-anam-anam, ipakita sa Dios nga tanan takod-takod ba, dili kay magdungan diha dayon, takod-takod moingon na ang uban natakdan man ko si mong hubag, o sige nga tuta sa doktor magpa-check up ta. Pagpa-check up nila mga kaigsunan, makita pud nila dito mausa sila nga mga doktor nagpa-check up pud sa ilang isig ka doktor. Unya ang mga pharmacy mga kaigsunan magkaubusan, no? Magkaubusan og mga tambal tungod kay sa ato nang gihisgutan in the time of trouble mga kaigsunan. Tangtangon sa Dios, kuhaon sa Dios ang mga supply, no? Wala na siya mahimong materials paghimog mga antibiotics, no? Nahurot man na. Wala may ingon nga magsigi na kung wala sila magamit nga mga gamit din sa atong palibot mga kaigsunan, kay ang antibiotics although gikan na sa mga medisina, pero naa sila gipanguha nga mga unsa pa na diyang mga ingredients nga gisagol nila, pero ang Dios dili na mo supply sa palibot ng mga tambal, mga kasagbutan, wala na, no? Magkaubusan mga kaigsunan. Makita nimo nga bisan ang mga nurses, mga doctors, mga medical practitioners mga kaigsunan mupila sa mga pharmacist ni anang panahon because of their boils mga igsuon, niining mga hubag gikan sa lapalapa ngari sa alimpo,
Imagine, this is only the first plagues mga kaigsunan nga atong gihisgutan, no? Sakit kay ni siya pamindawon mga kaigsunan ug mga kaigalaan. No, salamat kayo kang Mentor Peter Pindot, kang Brother Nals, kang Igsoong Henry, no? Ingon ani ang mahitabo mga kaigsunan. Ang ikaduhang hampak, no, atong basahon. Versikulo 3. O giyabo sa ikaduhang anghel ngadto sa dagat ang iyang panaksan, ug ang dagat nahimong sama sa dugo sa patayng tao, ug nangamatay ang tanang binuhat sa dagat. Tanawa. Giyabo mga kaigsuonan sa ikaduhang anghel, nganong gituyo man nga ang ikaduhang hampak nganong excuse me, nganong sa dagat man gyud giyabo, nganong wala man usa iyabo dito sa bukid, no? Gituyo mga kaigsuonan nga iyabo tungod kay diha sa dagat naa diha ang mananakayan mga seaman, kay numdum mo na daghan seaman, naa diha ang grabe nga kwarta, no? Naa diha ang grabe nga pagkabuhi, naa diha ang tanan usahay, naa diha ang pinaka major point sa panginabuhian sa tao, no? Karon kung wala na mahimong mga dilata, nawa na nangamatay unya, nasayod bata nga ang atong kontinente, ang Philippines continent, no? Mas daghan ang persento sa tubig kaysa yuta. Ang Pilipinas gilibutan sa pinakadaghang tubig. Gamay ra kaayo ang kayutaan kung ikumpara sa kadagatan. That is why gituyo sa Dios nga buan diha tungod kay sa dihang mabaho ang tanang binuhat nga nangamatay diha sa dagat, maapektuhan ang yuta mga kaigsuonan. Tungod kay diha sa dagat, diha nagikan ang hangin, no? Diha nagikan ang hangin mga kaigsuonan nga mohoros dinhi sa kabukiran, no? Asa nagikan sa dagat, no? Diha gikan sa dagat mga kaigsuonan. Mauna nga kung gikan ang hangin sa dagat sa atong panahon karon, mupatay ni sa mga viruses, no? Sa atong palibot kay nganuman ang hangin gikan man sa dagat. Kung ang hangin dili maggikan sa dagat mga igsuon, posible nga makadala siya og mga sakit, kay nganuman amay nga mga kahoy nga mga katol, mga dapaw, mo na nga dunay panahon sa ting sakit kung gikan sa bukid ang kuan ay bugang mga kuan, mga dapaw, mo na nga ang tawo magkasakit, sipunon, hilantan, tungod kay dunay hangin nga dili gikan sa dagat. Pero gikan ni sa dagat, mao bitaw na nga magpahangin ta sa dagat, bro. Tungod kay ang hangin sa dagat medicinal, no? Medicinal mga kaigsunan. Ug ni anang panahon na kung ang hangin gikan sa dagat tungod kay nangamatay na ang tanang binuhat, ibomba diri sa mama, no, sa kayutaan, unsay mahitabo sa mga tao igsoon. Mo grabe ang ilang mga sakit, imbes nga doon na pa sila gibati mga kaigalaan og mga igsuon nga hubag gikan sa lapalapang Limpo, no? Musangot ang kangot-ngot tungod sa kabaho sa ilang mahanggapan, no? Tungod sa kabaho nga dili nila maisip unsa kabaho mga kaigsunan, ang ilang masinghutan nga hangin, moingon na sila sa ilang kaugalingon, ila nang samuton pagbasol ang Dios, no? Nganong gibuhat ni sa Ginoo tungod siguro ni ining mga sabadista nga wala magbalaan sa Domingo. Tanawa, no, igsoong Elias si FD. Una-una pag maayo igsoon, no? Kung maabtan kang buhi nining 7 nga katapusang hampak, kung magbasol ka ni anang panahon na, wa na ang dautan magpakadautan according to Revelation 22 verse 11, ang matarong magpakamatarong, no? Unay giingon dinhi, ang nagbuhat og maayo magbuhat og maayo, ang malaw-ay magpabilin nga malaw-ay. Mauni siya mga kaigsuonan nga ang tao dili na makaila katong mga namarkahan sa mananap nga mapintas, dili na makaila unsay maayo ug unsay dautan. Pagkagrabe sa mahitabo igsuon, kining ika 7 nato nga series mga kaigsuonan sa pagtuon, makita nimo nga kini siya nga mga butang mahitabo gyud ni.
mahitabo ni siya mga kaigsuonan, dili ni siya maglangan. Mo nay giingon dinhi sa atong gibasa sa Habakuk 2 mga kaigsuonan og mga kaigalaan. Habakuk 2 bersikulo 2 ngadto sa 3 miingon, unya mitubag kanako ang Ginoo, klaruha pagsulat diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa niini, kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan sa panan-awon, og mahitabo gayud kini, busa bisag murag dugay kining matuman, paabuta lang kay moabot gayud kini. Moabot ni siya mga kaigsunan sa dili madugay, kung kining atong ginahisgutan mahitabo gikan sa atong paghisgot mga kaigsuonan diha sa ikatulong bahin sa manulunda, tungod kay naa natas katulong bahin sa manulunda igsuon diha sa pagbaton sa hukom investigatiba ni anata sa present nga panahon sa shaking time mga kaigsuonan, tungod kay dunay counterfeit reformation among the false churches. Human ni ana mga kaigsuonan, mutamak ta sa national Sunday law, no? Ang atong panahon sultihan ta mo kadtong wala makabati sa atong last nga mga episode. Ni ata sa panahon sa counterfeit reformation among the false churches, og niining panahon na igsuon, one step ahead na lang ta, no? One step ahead na lang ta mga kaigsuonan, nga mutamak na ang atong kasaysayan sa national Sunday law, no? Sayod ba mo unsa kangilngig ng national Sunday law? Unya makasurvive ka ta hangtod niining atong paghisgot mga kaigsuonan, nga makasaksi ta sa mga tao nga nabubuan sa pito katapusang hampak. Yes, makasaksi ta kung itugod sa Dios mga kaigsuonan, makita nato nga sila nagantos, og makita usab kita nila mga kaigsuonan nga nagsuroy-suroy sa dalan, nga wala maunsa sa baho sa hangin sa dagat, tungod kay ang Dios naga-provide kanatong protection igsuon, no? Ang sunod nga hampak mga kaigsuonan sumala sa bersikulo 4 sa ikatulong nga anghel nga giyabo niya ang iyang panaksan ngadto sa kasubaan sa mga tinubdan sa tubig, og nahimong dugo ang tubig niini. Unya nadungog ko ang anghel nga nagbantay sa tubig miingon, matarong ka sa imong paghukom o balaang Dios, nga mao karon ingon man kaniadto giula nila ang dugo sa katawhan sa Dios og sa mga propeta, busa gipainom mo sila og dugo, mao kini ang angay kanila. So niini nga bahin mga kaigalaan, tan-awan ninyo ang mahitabo sa Revelation 16 verse 4 up to 7 mga kaigsuonan. Iyabo ang panaksan tunglo diha sa mga tuburan sa tubig. Ang mahitabo niini mga kaigsuonan, ang mugawas sa tuburan sa tubig, mga dugo sa gipamatay nga mga balaan. Kinsay nagpatay niining mga balaan mga kaigsuonan? Revelation 17 verse 5 ug 6, ang babaeng bigaon kauban sa iyang mga alyados. Kinsa maning babaeng bigaon? Walay lain ang Romanong Katoliko mga igsuon, diin do na sila'y kasaysayan nga gipamatay nila ang mga katawhan sa Dios during the dark ages, more than 50 million og kadto nga mga dugo, no? Ni apatos yuta mga kaigsunan gipreparar sa Dios, no, para niining umaabot, no, nga ikatulong hampak nga maoy iyang ipabuhagay sa kinatibok ang tuburan sa tubig. Og nianang panahon na miingon dinhi mga kaigsuonan, dili ni masayop siya nga bersikulo, tungod kay ang Biblia dili masayop. Sumala pa sa 1:35 giingon dinhi nga gipainom mo sila sa dugo sa mga katawhan nga ilang gipamatay. Both ingnon kining mga CFD makainom ni sa mga dugo sa inyong gipamatay sa inyong simbahan sa unang panahon. Og niini pang umaabot nga panahon, tungod kay doon na gihapon mo ipamatyon, kay nganuman sa pag-abot sa National Sunday Law, church and state will unite again, no?
maghiusa sila pagbalik mga kaigsuonan og mga higala. Og ni anang panahon na mo declare na usab og kining declaration sa death decree ni adtong mga tao nga nganlan ninyong irihis nga dili mo dawat og dili mo akseptar sa Domingo nga pagtulunan, no? Naama na inyong nasulat. Mobalik ni pag activate kining inyong gisulat sa Catholic Encyclopedia Volume 4 page 480 concerning the decree of heretics, no? Mauna siya mga kaigsuonan. Mauni siya mga igsuon. Mauni siya ang mahitabo, no? Nga makainom mo sa dugo sa mga balaan kay wa naman mo'y choice. Ang mayon mo nga naay butong. Dili naman na mamunga ang butong. Tingano man sa great time of trouble atong gisgutan kagahapon na ang Dios mupalaya sa mga tanom. Ang Dios mo pauga sa mga tuburan sa tubig in preparation for this plagues nga number 3 mga kaigsunan. Gipreparar niya ang mga buho sa mga tuburan sa yuta tungod kay diha niya paagion ang mga dugo sa mga balaan nga gipamatay sa tanan, no? Muna nga ang RCC kumbuya ni sa mga offshoot mga kaigsunan. Kay nga naman grabe po na nga masuko ang offshoot mga igsuon ni anang panahon na. Tungod kay apostasy, kauban man sila sa Babylon. RCC is the Babylon, mother of the harlot according to Revelation 17. Unya apostasy pod ang mga offshoot nga ninggawas iglesia. Magkahiusa sila. When the time of the church og ang state mag-unite mga igsuon, mag-usa ni sila mga kaigsunan to blame the saints of God. To blame ni adtong mga taong nagpabilin sa matuod nga simbahan, nagpabilin sa pagbantay sa kasuguan sa Dios, no? Mao na siya mga kaigsunan ug mga kaigalaan. May nga to sa kipentoy. Mao na siya mga kaigalaan ug mga igsuon. Kining mga butanga nga inyong nabati mga kaigsunan. Duna ni siya'y katumanan during sa time nga gitagana sa Dios ni ining panahon. Ug hapit na siya mga kaigalaan, no? Hapit na siya moabot mga kaigsuonan. Bugawas ang iromi. Ug hapit na siya moabot. Karon, mga rita sa sunod. No, kinsay paimnon ani? Ang mga Sunday keepers mga kaigsuonan, kining ilang gipamatay, no, gipamatay na anak na record gani. Excuse me. Ang Pope ni adtong kuan ni adtong March 13 tuig 2000, no, tuig 2000 mga kaigsuonan ug mga higala, no, atong basahon ra gud ni unsa iyang gibuhat aron nga makasabota mga kaigsuonan, makasabutag unsay nahitabo ni adto ni anang maong katuigan. Aron nga makasabota mga igsuon unya makabantay ta, no, nga sila gyud ay ba to? Sila gyud ay ang mga tao nga nagahunos sa mga kinabuhi, no, nagahunos sa mga kinabuhi sa mga taong kuan, no, tanawa. Kini siya mga igsuon hisgot ni siya, gisultoy kini siya mga kaigsunan in the great controversy. Tanawa ninyo ha, tayag mo ingon ang mga CFD nga bakat nga wala matuman ang mga gisulat ni Ellen White. Natuman oy, tanawa for example, great controversy page 571, gi-publish ni, gisulat kini mga kaigsunan 1888. Imagine ha, 1888 pag gisulat, mingon diri oh. The Roman Church now present a fair front to the world, covering with apologies her record of horrible cruelties. Natuman, no, natuman ni siya 1888. Imagine gisulat ni Ellen White nga ang Roman Catholic Church mo presentar diha sa kadaghanan sa tibuok kalibutan
mangayog pasaylo tungod sa kadautan nga ilang gibuhat. Nahitabo kanus nahitabo ni. This is the record, Philippine Daily Inquirer, March 13, tuig 2000, page 11 nagaingon. Matud pa ni Pope John Paul II, no? We asked forgiveness for the division among Christians, for the use of violence that seem Christian use in the service of the truth, and for the behavior of diffidence and hostility sometimes used towards follower of other religion, for the role that each one of us has had with his behavior in these evils contributing to disfigurement of the face of the church, we humbly ask forgiveness. No? Mapainobsanon kami nga nagapangayo ninyong pasaylo sa among ginabuhat nga dili maayo, no? Pero dunay panultihon mga kaigsunan, no? Dunay panultihon nga nagsulti. The end does not justify the means, no? Dili na ni mo matarong sa imo ang imong pagpasaylo. Tungod kay ang imong gipangayoag pasaylo wala diha nangamatay na. Imagine more than 50 million unya kung imong tandion according to the credible historian nga nagsulti nga ang dugo sa ilang gipamatay mga kaigsunan moabot og 80 o kining 800 miles, no? Ang dugo unya ang kalalo mga kaigsunan kutob sa buko-buko sa kabayo nga kanang pinakadako, no? Mo na gisulti sa mga kasaysayan. Ang dugo ra na ha, mauni siya ang giingon in Revelation, no? Nga ang ikatulong hampak mauni siya nga mga dugo nga ipabuhagay dito sa mga tuburan sa mga gripo unya niining mga CFD, mga pari, no? Nga nagsigig wali anang punto por punto pero dili punto, no? Nagwali anang mga bakak mga kaigsunan, kini sila mo'y paimnon niining ikatulong hampak. Grabe kaayo igsuon, mapugos silag inom kay wa na may tubig, no? Wa na may bunga ang mga lubi. Kay mahurot man yun ang bunga, sige silag inom, sige inom unya kay mahurot man na. Di naman mamunga, muinit man, mga laya man ang mga tanom. Ingon anak mga kaigsunan. Sakto nang imo, no? Sister Fiona, nga kanang dugo mupalutaw sa mga barko, no? Panahon unya, no? Nga naamampod ang dagat mahimo mampong dugo. Atong basahon ikaupat nga hampak bersikulo 8. O giyabo sa ikaupat nga anghel ang iyang panaksan ngadto sa adlaw, gitugutan kinis pagsunog sa mga tao sa nagdilaab nga kainit niini, og nasunog ang mga tao sa hilabihang kainit, apan wala gihapon sila maghinulsol og magdaig sa iyang pagkagamahanan hinuon. Gitunglo nila ang ngalan sa Dios nga mo'y nagbuot niining katalagman. Tan-aw ra gyud ni kining mga CFD ba, no? Kining mga offshoot ba CFD, imbes nga maghinulsol sila, nangita pangani di ay og kini bang paghinulsol ang Dios. Tan-awa kini amay makuan, bisan wa nay kaluwasan, wa ta makasabot og unsa ang gugmag yun sa Ginoo. Miingon pag yun dinhi sa ikaupat nga hampak, og wala gihapon sila maghinulsol. Bot ipasabot ang paghinulsol mga kaigsuonan, gitan-aw gihapon sa Ginoo nga unta mao ni buhaton ni anang mga tawhana. Pero unsay nahitabo, imbis maghinulsol sila kay tingalig kaluy-an pa sila, bisag sira ng kuluwasan, bisag di na pwede kay wa ta kasabot sa gugma sa Dios mga igsuon, no? Nga bisan ni anang panahona wala gisultis Biblia nga muluwas pa siya, pero nganong ni amay giingon nga wala, no? Nagtan-aw pa siya nga wala gihapon maghinulsol kining mga tawhana. Hinoon gitunglo nila ang Dios og samot, og nagpadayon sila sa pagsimbas mga larawan og ribolto. Mao man gisulti dinhi sa Revelation 9 verse 20 mga kaigsuonan, no? Nga kining mga ribolto mga kaigsuonan tungod sa ilang kasuko sa Ginoo, midangop sila dito nga ang paraphrase sa Revelation 9 verse 20 nagsulti
nga ang nagsimba ni ining mga ribulto nagsimba sa yawa. So klaro ang gisulti din imbes nga ang Dios ilang dangpan, ang ilang dangpan mga kaigsunan o mga kaigalaan ang yawa na. Nganuman na naglihok sa ribulto sa mananap nga mapintas ni anang panahon na. Og ilang i-blame og maayo ang Ginoo nga wa kay batasan nga Dios. Wa kay gugma, ilang basulon ba ingon tanan nga panunglo ilang ilabay ngadto sa Ginoo mga kaigsunan, makalilisang nga bahin mao na ang bahin mga kaigsunan. Og si Satanas grabing pakpak, no, grabing pakpak, nagsayaw-sayaw si Satanas, nagtsatsa, nag-inom-inom og tuba, nag-inom-inom og kulapo. Katagay niya si Brother Elias unya niya ng panahon na bitaw mga kaigsunan, no? Mura og makalilisang paminawon, pero nasayod ko nga kining masaip di man sila mutuo ani, no? Kaya ang ilang tuuhan mga kaigsunan luwas kon gyud sila. Walay muluwas sa inyo tungod kay matod pa sa Proverbs chapter 14 verse 12, adunay dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niini mo ang dalan sa kamatayon. Amo na, naghuna-una ka nga sakto nang gyud ni, no? Di ka mo basa ang Biblia, basa lang kas mga tradisyon, basa ka sa gihatag sa katigulangan, no? Basa ka minaw kas pari, mao nang gyud ni, pero dili day mao mga kaigsunan. It's a prank, no? Giprank la mo ang mga kaparian, no? Giprank ra mo sa inyong simbahan, giilad ra mo mga kaigsunan, kay nganuman di man sila musultis tinuod, no? Wala may katungod ang simbahan nga mousab sa adlaw ipapahulay. Walay katungod ang simbahan nga musugo sa mga tao sa pagpakaon sa mga hugaw o gidili. Walay katungod ang simbahan, no, nga mamahimong counterfeit, no, mamahimong atbang sa matuod nga simbahan nga gitukod sa Dios. Mana igsoong Elias, igsoong Ariel Amoris, pamalandungin ninyo kining mga butanga. Pero ayaw mo kabalaka, kay mintras abli pang kaluwasan, duna pa mo ipaglaom. Usa pa, kami nga mga katawhan sa Dios, no? We are proud to claim that we are the children and the sons of God, the people of God, nga kadugtong adto sa Israel. Magampo mi para ninyo, no? Tungod kay dili mi usab gusto nga ma-eksperyensyahan ninyo, tungod kay nakita namo ang grabing kasakit. Wala sa among kasing-kasing ang pagdumot nga malipay mi nga maka experience mo ni ining hampak. Di mi malipay, no? Kay nganuman pinangga pud mo sa Ginoo, sama namo. Muna nga ning kamot mis pagsulti sa inyo ni ining kamatuoran na nga dili unta pud mo maapil ni ini, biya mo ni anang marka sa mananap nga mapintas. Yampo mo namo igsoong Elias, no? Igsoong Ariel Amoris, mga opsyon, tanan nga kaopsyutan, no? Tanan nga mga Sunday keepers nga unta walay mawala kay mo nay katuyuan sa Dios. Sumalas unang Timoteo 2 versikulo 4, maupod na ang among hinyap, no, nga sa panahon nga kiniibo-bo sa Ginoo walay tao nga maka-experience ini, no? Pero ang Biblia di pud masayop nga doon nagoy mga tao nga dili mudawat sa kamatuoran. Revelation 13 verse 8, mga tao nga di gyud gusto magpalista ang ilang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Mao ni siya mga kaigsunan. Ngarita sa ikalimang hampak, ingon diri, ug giabo sa ikalimang anghel ang iyang panaksan ngadto sa trono sa mananap nga mapintas ug mingit-ngit ang gingharian niini. Nagpamaak ang mga tao sa ilang dila tungod sa kasakit. May ayaw na mi saba. No? Nagpamaak tungod sa kasakit sa ilang dila. Gitunglo nila ang Dios sa langit tungod sa giantos nilang kasakit o kabahong, apan wala nila biyai ang dautan nilang binuhatan. Mao na ni ron, no? Gitunglo nila ang Dios
gibubuan sa kangit-ngit ang trono sa mananap nga mapintas. Unsa man nga kangit-ngit? Totally darkness igsoon. Dili ni siya nga mungit-ngit di ka kakita, dili makakita ka. Gibubo ang unsa dinhi? Giabo ang ikalimang anghel didto, mingit-ngit ang gingharian sa ato pa. Totally blindness mga kaigsunan, spiritually blindness nga dili na gyud sila makakita sa maayo. No. Dili na sila makakita sa maayo nga katuyuan sa Dios. Ang ilang hunahuna gingit-ngitan na. No. Mao ni nga sa pag-ingon dinhi sa last portion sa maong sa bersikulo 11 nga mas gitonglo nila ang Dios tungod kay gisakitan na sila sa mga hubag mga kaigsunan. Unya ni anang panahon na kay totally blindness naman sila, wala na gyud nila biyae ang ilang mga buhat nga daotan, bisan pag naanay sakit sa ilang kaugalingon, wala na niya biyae mga kaigsunan. Mao ni siya mga kaigsunan ang dili nato angayan, no, nga unta mahitabo nining atong mga higala nga mga CFD, mga pari, madri ug uban pang mga katawhan nga gimugna, gimahal sa Dios, gipakamatian sa Dios mga kaigsunan didto sa Kalbaryo sa cross. Kitang tanan gipakamatian ta niya. No? Ma CFD man, kuan born again man ug sa tanan, no? Gipakamatian ta sa Ginoo. Mo na nga maluoy mi, maghuna-hunas inyong igsoon mo na naningkamot mis pagsangyos may balita. Bisan pang among kaugalingon, dunay mga gimbuhaton nga angay buhaton igsoon. No? Tungod kay ang pagmahal sa Dios mga kaigsuonan sa mga tawo niya niapod sa mong kasing-kasing. No? Bisan sakit sa among kaugalingon ang pagbutyag sa kamatuoran, kining pagsulti sa way lipod-lipod, pero gikinahanglan igsoon. Gikinahanglan ni Brother Elias, Brother Amoris, no? Brother Milvin Victorioso, mga offshoot sa kadalanan nga nanggawas sa kuan. Sakto gid na kayong imong ingon Sister Fiona, no? Dili gyud sila maluwas kung dili sila mohawa. Kay sa panahon nga naana ang pito ka hampak, wa nay magpaampo nila para mahulog sila dito sa purgatorio. Sakto wa nay para pangadji. Kay moingon ang para pangadji ay pangadji pud mo inyo oy, no? Kay maningkamot pugog ako nga tangtangon sa mga santos kining hubag-hubag. Makatawa batana, no? Daghan kog experience mga kaigsunan kay sultian ta mo. Dili na maihap ang mga patay nga akong giwalihan. Usahay magkaabot mis pari. Usahay magkaabot mis sa mga mananabtan, no? Ilag yung mabati ug unsaon nako sila pagsulti igsoon, no? Ako yung ingnon nga ayaw mo pagtuo sa mga mananabtan kay kana sila nanapi ra na sa inyo. Wala gyud na sila'y alams ug unsa ang nasulat sa Biblia. Muhinay-hinay in taon og sibat, no? Mayon siguro sila sa ilang kaugalingon alagad in tawhana wa may break manulti. Tinuod man pud akong gisulti, no? Tinuod man pud ang akong gisulti mga kaigsunan ug mga kaigilaan. Busa ang tanan nga nagdawat ni ining markas mananap nga mapintas, mao ni siya maka-experience ni ining pito ka katapusang hampak, tanan nga mga Sunday keepers, tanan nga namiya sa matuod nga iglesia, no? Nga offshoot ba? Unya sigig pandaot sa iglesia, sig pangdaot sa kuan, no? Ingon ana mga kaigsunan, sa ako nang ginaingon, di mo makadaot sa Seventh-day Adventist kay ngano man kamo nga mga nanggawa sa iglesia, kamo nga nanggawa sa simbahan, you have no right to interpret the books of Ellen White. Kinsa may makahimo sa pag-explain ni ana mga kaigsunan? Ang Seventh-day Adventist, especially kadtong naa sa Ellen G. White state, tungod kay they are the scholars of the book of Ellen White, no? Ano nga, wag yung mo'y mahimo, wala mo'y scholar nga nagtuon og maayo ni anang maong mga libro. Kung doon na mo'y scholar, i-present kay atong paatubangon sa atong mga scholar sa Ellen G. White state, no? Sudlan ninyo ng website sa Ellen G. White state, pangutana tanang pangutana ninyo about sa mga writings ni Ellen White, diba? Tubagon mo punto por punto mo na matuod nga punto por punto, dili tong
punto-punto la ni Darwin, no? Di man to mawilang eksplanasyon. Yang putlo pa sila sa atong mga libro igsoon. Dili, no? Sunod. Kining ikaunom, versikulo 12. Unya giyabo sa ikaunom nga anghel ang panaksan ngadto sa dakong suba sa Euphrates. Mihubas kini, imagine kining suba sa Euphrates mga kaigsunan. Kung imong basahon ang time ni Nabucodonosor, sa dihang gilusob siya, no, gilusob siya sa Media Persia, sa Persia, mo ni gipahubas nila aron makaagi sila dito sa ilalom, unya makasulod sila sa gingharian sa Babylon. Motong napildi si Nabucodonosor, mo ni suba sa Euphrates. Mihubas ang pinakadakong suba ni, kini aron agian sa mga hari nga gikan sidlakan, tanawa gikan sa sidlakan. Unya nakita ko ang tulo ka hugang espiritu nga sama sa baki, no, nga migula sa baba sa dragon. Nana migula na ha, dragon yawa ni, mo ning yawa sumalas Revelation 12 verse 9. Sa baba sa mananap nga mapintas, kinsa maning baba sa mananap nga mapintas, mo ni ang Pope. Sa baba sa mga bakakong propeta, kinsa man ni, mga parian ni og mga CFD, na mo ni siya mga kaigsunan. Mao kini ang espiritus mga demonyo, tanawa, nga naghimog milagro kining tulo ka espiritu ngadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron pagtigom kanila sa usa ka gubat niadto unyang dakong adlaw sa Dios nga labing gamahanan. Mao na ni sila bisan pa sa kakuyaw sa ilang gibati, no, tingalig mag-imbento sila ba nga muawas naman ang dugo sa kuan mga tuburan sa tubig. Tag mag-imbento sila machine nga ang dugo mahimong tubig na. No, yung mga bright naman yung matawana, mga bright ni, pero tiyaling makaimbento sila so pag inom nila di na pula pero ang lami dugo gihapon sa patay. Okay na lang ni, no, tayong mo yun sila silang kaugalingon, okay na lang ni kay di naman pula, puti naman. Nilala mo tangag white coloring aron nga ang pula maputi. Ingon anak mga kaigsunan, di man gani makasabot sa Biblia unya hubad noon sa sinulat ni White. Sakto gyud na sister Fiona, no, sakto gyud, dili man pud sila authorized yun. Kita bisan nga ni kita nga Seventh-day Adventist, we are not authorized, no, nga mga membro. Kinahanglan mo depend gyud ta kung unsa ang kining gipasabot, no, sumala sa Ellen G. White state, no. Mao na nga bisan unsaon pa nila pag-ingon nga Seventh-day Adventist is Babylon, Seventh-day Adventist is Capernaum, nahulog, nahimong kurap. Unsay nahimong ingon ana, ikonsulta daw na dito sa Ellen G. White state, mauban na ang inyong pagsabot. Wa mo'y katungod nga musabot ana igala, mo na nga useless na inyong pagpamalit og libro sa mo. Hala, pamilitan ninyo na tanan. Unya konsulta mo dito pagparehistro mo nga mamahimo mong scholar sa kuan spirit of prophecy. Kay doon na may mga scholar, no, mo na ang among ka-present sa inyo nga dili mo pwede magsabot-sabot niya na tungod kay usahay inyo bang pandugngan, labi na nang nasulat sa SDA Encyclopedia page 433 1996 edition kanang the General Conference Corporation is a new organization. Wala man na ingna dito, gidugang-dugangan naman na sa mga kuan option. Wala man mo ingon nga to new organization, gidugag-dugangan na. Kagabi mo na among gidiscuss nila Pastor Chris, no, mo na gidiscuss ni Pastor Chris, wala na dito sa original nga SDA Encyclopedia, Seventh-day Adventist Encyclopedia. Gidugang-dugangan la sa mga offshoot mo nang gikoptan kunuhay ni Amoris ngayon siya kadtong imong gigamit nga selected messages, book 2 page 390 nga you cannot now step off from the foundation that God has established. We cannot now enter into new organization for this would mean apostasy from the truth. Wala na to, expire na to. 1883 pa to gi-publish. Unya kining akong gibasa 1904 nga the General Conference has unsa new organization, pero gidugang ang new organization. Maro-maro po ning mga opsyuta. Mo na nga
Kung di mo mohunong anang inyong pagsigi o kuan panghilabot sa katawhan sa Dios, you are blaming always the people of God. Mao ni ang mahitabo mga kaigsunan. Tan-awa ra gud ni ang atong kuan Great Controversy 614 to paragraph 3 mga kaigsunan. Ilang i-blame ang mga katawhan sa Dios for this trouble, no? Kinsa may nag-blame karon sa katawhan sa Dios, di ba? Kamo nga mga option, no? Kamo nga mga option ang nag-blame. Mo blame mo mga kaigsunan. Mo na nga dili mo lain sa RCC. Kini gisulti nako aron sa pagpamatakan ninyo. Wani nako isulti aron mugahi inyong kasing-kasing. For the sake of the truth, gisulti ni nako aron masayod mo nga naa mo sa sayop, no? Aron masayod mo nga naa mo sa sayop nga pagtulunan higalang Ariel, no? Karon mga tuta sa ikapito mga kaigsunan, no? Last portion sa katapusang kasuko sa Dios. Giyabo sa anghel ang panaksan, bersikulo 17, ngadto sa kahanginan usa ka dakong tingog gikan sa trono sa templo ang mingon, natapos na gayod, nagpangilat dayon, no? Nya midalugdog, milinog ug kusog kaayo nga wala pa isama sukad nga nahitabo sa kalibutan nga moy ka ngilngigang linog sa tanan. So nining katapusan mga kaigsunan, no? Milinog ug kusog nga wala pay nahitabo nining last nga hampak nga yabo sa Dios kalibutan, no? Tingali og kini nga linog igsuon karon ma-detect pa man sa mga detector sa nagbantay anang mga bulkan. Mo sila, uy, 1.5 nga linog kusog na na. Pero kini ang ilang detector tingalig maguba, no? Perti ka kusog mga kaigsunan, miingon diri. Mulinog sa hilibihang kakusog kang ngilngig nga sa linog nga wala pa kini matala sukad. Bersikulo 19, nabahin sa tulo kadakong syudad, tan-awa, og nagudob ang tanang syudad og kanasuran, perting yung kusugan nining linuga, no? Nabahin sa katulo ang kada syudad, unya nagunob ang mga syudad sa ato pa ang kanang mga building, hawa na nangagunob na. Unya dinhi mga kaigsunan mingon sa tanang kanasuran na, og nahinumduman sa Dios ang gamhanang Babilonia, na nahinumduman ang RCC, no? Nahinumduman ang RCC mga kaigsunan, nahinumduman ang mga offshoot, no? Tanawa kung basahon na, og nahinumduman sa Dios ang gamhanang Babilonia. So kay inahan maning Babilonia, Revelation 17 verse 5, apil ang offshoot ani nahinumduman. Nahinumduman ang gamhanang Babilonia, o gipainom niya kini sa bino diha siyang kupa, ang bino sa mapintas niyang kapungot. Tanawa, napungot siyag maayo niining iglesia nga Babilonia. Bigaon, apostasya. Sa may apostasi karon, igsuong Ariel, salamat nga ning tan-aw ka sa tong live. Dalaygon ang Dios, makamata ka na unta sa kamatuoran, no? Napungot ang Dios mga kaigsunan na hinumdum sa inyo tungod sa inyong pagka apostasya. Bersikulo 20, nangahanaw ang tanang pulo og kabukiran. Grabe nga linog, no? Nahinumduman ang Babilonia, nahinumduman ang mga kaanakan ni ini nga mga bigaon usab nga nanggawas sa matuod nga simbahan, nagbuhat og laing organisasyon, nagtuis sa mga sinulat ni Ellen White bisag walay katungod, dili membro sa mga scholar sa Ellen G. White State. Mao ni sila mga kaigsunan ang mga tao nga paantuson sa Dios nining katapusang pito ka mga hampak. Pagbag-o na mo mga CFD, mga pari, mga madri, mga katoliko, mga offshoot, pagbag-o na mo, balik na mo sa sabakan sa matuod nga simbahan nga iya sa atong Ginoo, no? Balik na mo mga kaigsuunan og mga higala. Ayaw ninyo kawilihin na inyong suhol, no? Igsuong Ariel, ayaw kawilihin na imong kita sa imong pagkapastor, no? Kay dili gud na mao ang imong pagpakigkontra sa
matuod nga simbahan sa Dios. Ayaw kawilihi tungod kay kining mga butanga nga gisulti sa Dios nining 7 ka katapusang hampak. Usa kini siya ka seryosong butang, no? Seryoso nga butang human niini sa paglinog pagkabungkag sa kabukiran igsoon. Bersikulo 21, mahulog dayon gikan sa langit kining mga yelo tag 50 ba ka kilo. Ay nakasabot nako nganong paulanan pa sa Ginoo ani, human yan linuga, hubag-hubagi ang mga tao, paimnag dugo. Doon na may makatago siguro ani. Hulugan pauwanan ni nato yelo kay aron nga ang makatago maigo unya ang kadtong makasuksok pagyud maprosin mabugnawan maimpas, no? Ingon ani mga kaigsunan ang 7 kakatapusang hampak nga ibukbok niya niining mga tao nga nagsigig supak sa kabalauran sa Dios, nagsigig pagpakigkontra sa matuod nga iglesia sa Dios. Muna igsuong Ariel, ang Ginoo gimahal kas Ginoo, no? Ang Dios dunay pagpangga sa imo. O gusto niya nga makamata ka, makiguban ka kanamo nga mudepinsas ka matuoran. Gusto niya nga mobalik ka sa baka niya. Biyae ang kanang imong gitukod-tukod nga simbahan, no? Nga nag-original rana dito sa mga offshoot dati lahotip, no? Ito rana gikan og nanangasanga hangtod ining atong kapanahonan karon. Ayaw mo ana, no? Biyae na ang imong gikawilihan nga suhol, mabuhi man ka ng imong trabaho nga sigig pangayad, no? Kamo ni Melvin, panalanginan mo sa Ginoo ana. Pero biyain ang imong pagkapastor nga dili man na sakto nga pagkapastor, no? Ingon ana mga kaigsunan, no? Close-minded na kaayo ang mga option. Mag-interpret sa libro ni Ellen White, but they are not authorized to interpret the book of Ellen White because they are not the member of the scholar of the book of the spirit of prophecy, no? Ingon ana mga kaigsunan, no? Dili sila membro sa Ellen G. White state. That is the one reason that people of God never believe sa inyong mga explanation. Dili na mao, no? Ingon ana mga kaigilaan, busa kining atong pagtuon mga kaigsunan nilang panahon na nga kining katapusang hampak, ang mga balaan mga kaigsunan maguol sila, will suffer their heart. Makita nila nga ang ilang kaigsuunan nga nangambak sa matuod nga iglesia, makita nila nga nagsuffer sa mga kabahong, makita nila nga nagsuffer sa pag-inom sa dugo, maguol sila, maguol mi igsuong nga Moris, maguol mi nga makakita sa inyo, no? Nga ni anang panahon na maapil mo sa mga hubag, yanang panahon na makainom mo sa mga dugo sa mga balaan nga gipatay sa RCC. Kunya tingalig mo apil pod mo patay, maguol mi. Munay giingon dinhi mga kaigsunan sa atong pagtuon karon, The Great Controversy, page 629, maguol mi nga magtan-aw sa inyo. Kining interpretation is coming from the Ellen G. White state, no? Dili ni gikan lang sa ako, Brother Ariel, no? Una nga tawata ang kamatuoran, ayaw ipasulabi ng imong pride. Wala man gyud mo ikuan, wala man gyud mo dag-anan sa kamatuoran tungod kay ang kamatuoran naa ni gibutang sa Dios ing iglesia, no? Ang iglesia nga gihatagan sa Dios og katungod, no? Haligi og pundasyon sa kamatuoran. Mo ni giingon sa Biblia. Kung gusto ka basahon nako sa teksto, nas Timoteo na, no? Mo ni mga kaigsunan nga kining atong pagtuon karon ning 7 ka katapusang hampak, usa ni siya ka seryosong bahin nga nanawagan sa tanan nga mga tao, dili lamang ngadto sa mga nangahulog ng hawa sa iglesia nga matuod nga mong Seventh-day Adventist Church General Conference, kundi dili ngadto usab sa mga Roman Catholic, ngadto usab sa mga Sunday Keepers Protestant, no? Ingon ani mga kaigsunan ug mga kaigalaan, no?
Ayaw na sige og panghanggat og debate, Brother Ariel, pildi naman ka, no? Pildi naman ka, nakatilaw ka naman, unya makigiribansa ka sa ako. Useless gihapon kay nganon mapildi ramang gihapon ka, no? Hulata ang inyong debate ni kuan kay wala pa mo makadebate ni Mentor Glenn, no? Hulata, no? Kay nianang panahon na kung unsay arguments niya maupod nang ako, no? Kay ngano man pareha raming gitun-an kada gabi, kada adlaw, kada gabi, no? Nagatuon mo bisan kagabi, nagatuon mi kauban na mo si Pastor Chris, no? Ingon ana, sulod dag sulay kang Pastor Chris, no? Pangutana didto tungod kay theology man na siya, nya presidente na siya karon. Ingon ana, igsuon ayaw ipakuan ang imong kasing-kasing ba, ayaw sige kapungot tungod kay nasayod ko kana imong kasing-kasing puno sa kapungot, no? Kapungot nga napildi ka sa debate pirmi sa mga 70 Adventist, kapungot nga ang imong gisulti kanunay sa imong live kuno, igo ramang ko maminaw sa mga hurungihong, di man ko mutan-aw kay wa man ay kwenta imong live. Kining akong live dako ni kwenta kay kamatuoran no? Ang imo kung ano man na imo pride preaching, nya pride preaching unya sige og pangaway, sige interpret sa libro ni Ellen White nga dili mao, no? Ingon ana ra nang imo munang away kwenta na hunungan na imong wali, no? Hunungan na igsuon tungod kay bisan pag maugtas kag wali ang imong grupo dili na motubo tungod kay wala na ubani sa Ginoo, no? Ang makabig ra nimo ang imo rang parente, no? Imong mga anak, asawa, mga parente, asawa ni Melvin mo na makabig. Ingon ana, ayaw kawilihin na ang imong suhol sa pagkapastor, ang ikapulo iuli na didto sa balay tipiganan, dapat butangan si kapulo, no? Ayaw kuan na makapadako na ra ba sa tiyan. No, makapabuyay na. Brother Amores unya makakuan na siya, makabitok. Klaro kaayo mga kaigsunan. Ang atong topic seryoso kaayo. Busa, salamat kaayo sa inyong pagpaminaw og ugma. Atong topic mga kaigsunan, episode 8 niya nata sa death decree, ugma nga adlaw mga kaigsunan. Sabado man ni ugma, no? Adlaw igpapahulay, advance happy sabat sa imo igsuong Ariel, no? Ang Dios, panalanginan ka sa Dios, makamata ka untas ka matuoran aron mag-uban tas pagsimba, no? Dili ta magsigig lalis kay magsigig taglalis wa mapugay dag-anan pod bisan unsaon kay dili man ka membro sa Ellen G. White State, no? Naaman sa among dapig si Ellen White 1915 namatay, wa to ma-offshoot, no? Unya moingon ka nga na new organization ang General Conference sumala sa SDA Encyclopedia, inyo ram nang gibutangan, wa man dito sa original, no? Wa sa original mga kaigsunan. Karon sa di pa ta mag-ampo mga kaigsunan, no? Salamat kayo kang Sister Fiona, she is also one of our defender, no? Salamat kayo sa imong kaisog, sa imong pag-support, Sister Shirley-Ann, no? Salamat kayo, panalanginan kas Ginoo ang Dios magapanay ug sa tanan nga naga-support niini ngadto kang Sister Sheila. Thank you sa tanan nga mga kaigsunan nga naa sa laing nasod. Thank you kaayo sa inyong tanan, sa tanan kaayo, no? Salamat kaayo Igsoong Amores, wala koy hinanakit sa imo, no? Only on doctrinal amigo ta, no? O giampo ta ka nga mamahimo kang kauban namo, dili ka magpadayon sa pagwali sa dili insakto, no? Tungod kay naluoy sab ko nimo. Soon. Sige, maminaw sa tao sa ta magampo, minaw tag-awit mga kaigsunan aron nga mabless ta sa Ginoo. Sa jutay kuluyan
Okay, mag-ampo ta mga kaigsunan. Kamahanan ug bala na mo Dios nga naa ka sa kahitasan sa mga langit. Nining kabuntago, nagpasalamat kami dako sa imong pagkamaayo. Nga sa gihapon among natun-an ang mga pulong nga makahatag kini kanamo kadasig sa padayon nga pagkahadlok kanimo, nga unta ang mga tawo nga nakabati o Dios nining mga mensahe mahimo sila nga magmahinadlokon kanimo mobalik sa imong sabakan aron dili makatagamtam yan ang 7 ka katapusang kapungot nga imong ibukbo sa kalibutan sa pagsakit adtong mga tawo nga nakadawat sa marka sa mananap nga mapintas. Amo sab nga iampo ang among higala igsuon nga nawala sa imong panon Ginoo, si igsuong Ariel Amores uban siyang pamilya, uban sa tanan nga iyang maginsakpan sa iyang simbahan. Panalangin ni sila. Hinaot pa o Dios nga makamata sila sa tinuod, mahimo nga ang ilang kasing-kasing magmapainobsanon tangtangon nila ang pride sa ilang kaugalingon, mahimo nga ilang lantawon ang kamatuoran nga kini anaa sa imong matuod nga simbahan. Ginoo, ikaw ray makausab sa ilang kasing-kasing tungod kay ikaw ra may takos nga mohimo nini pinaagi sa bala ang espiritu. Panalangin ni usab ang tanang naga-support nining maong broadcast o Dios. Panalangin ni sila, matagi sila kanunay sa mga panglawas, Sister Shirley Ann uban sa mga kaigsunan. Hinaot pa Ginoo nga ang imong panalangin magauban kanila kanunay maing panglawas pagtuo nga magasalig kanimo sa tanang adlaw sa ilang pagkinabuhi. Salamat sa imong pagkamaayo, nagalaom kami nga kining among pag-ampo nakadangat sa trono sa grasya sa mga langit, inubanan ng pasaylohan sa among mga sala. Kining tanan among lauman sa ngalan ni Ginoong Hesukristo mo na ang mga niluwas. Amen. Okay, igsoon, salamat kayo. Salamat kayo sa inyong pag-uban kanako. Igsoong Piona, igsoong Ariel, thank you kayo. Ang Dios magpanalangin kaninyo. God bless.